chapter 1 verse 8. Napaminaw. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Aron sa pagsilot niadtong wala mo ila sa Dios o niadtong wala mo dawat sa may balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Balikon ako. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Aron sa pagsilot kung sa buhaton niya. Sa pagsilot niadtong wala mo ila sa Dios o niadtong wala mo dawat sa may balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang wala mi dawat ya meaning wala mi tuo. O nya wala mi ila. Kaya ang tinuod nga pagtuo di lang sa dila, buhat. Kaya patay ang pagtuo kung walay buhat. Bisa maging ka, kailangan ka Ginoo brad. Pero asa ang imong pagpangalagad? Are you with me? Dili man ta pwede mga maluwas. Basing kag malangit. Ayaw yung taon ipamasin. Amen? Basing kag malangit siguro. Okay. Manghinatagon magpuputan silingan. May tao mangko. Ang basihan sa kaluwasan tungod yun ni Kristo. Muna si Kristo imo yung siguraduhon nga mituo kaniya imo sa gidawat sa kinasingkasing nagsurinder ka sa imong kinabuhi o siya nang imong tugutan nga siya magdumala nimo. Muna si Pablo mingon sa Galatia 2 verse 20 nga gilangsang nakuuban ni Kristo. Dili na ako ang nabuhi o si Kristo na kining nabuhi ka nako. Muna tinuod nga pagtuo, muna tinuod nga pagpangalagad na si Kristo imong gi-acknowledge siya na siya ang imong agalon, siya ang imong hari. Gilangsang nakauban niya. Kaya ang rason nga namatay siya sa cross para manato. Kaya kitang tanan makasasala man. So meaning, imo po siya ang kunon. Na ang imong kinabuhi sa ubanan niya, gilangsang na pong kag-apil. O mituo ka niya. Amen? Nga siya ang imong Ginoo manuluwas. Na verse 9 ang tiwasan. Mag-antos sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag o ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo o sa iyang mahimayaong gahom pagka makalilisang makaisulat. Akong baliko ng verse 9, mag-antos sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag o ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo o sa iyang mahimayaong gahom. Mahitabo kini inig abot niya ni atong adlaw aron sa pagdawat sa pagdaig gikan sa iyang katawan o sa pagpasidungog gikan sa tanan nga nagtuo. Kamo usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Amen. So dili lisod day nga manangit. Siguraduha gyud nga tinuod ang imong pagtuo. Amen. Otherwise kung di na kita mutuo, kung di ta seryoso, muling itong gibasa sumala sa Bible, delikado tungod kay adunay pagsilot. Laglagon yun ang tao. Apan praise the Lord. Kay kitang tanan nga naa dinhi usatas kandidato kay dili ta laglagon sa Ginoo. Kay naminaw mo og bituo ta og bidawat niya. Mao nay hingpit natong assurance makaigsunan tungod kay mituo ta kay wala na lay paagi gawas lamang niya. Si Jesus mismo nagpasalig na siyang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan, kay di ta kaadto samahan sa langit, gawas na gyud niya. Usa ako mo challenge ninyo karon na maayo pataglawas. Si Kristo ilhas siya, i-acknowledge siya na siya ang imong agalon. Siya ang imong Ginoo. Siya ang imong Dios. Siya ang imong manuluwas. So sa matag adlaw, siya ang imong inspirasyon. Kaya kung giharat ako to, kung pao na taniya, naaman siya. Siya naman ang nabuhi. Amen? Sa adlaw sa hukom, kay siya naman nabuhi yan mo, sigurado, garantisado ang kinabuhing walay katapusan. At ang palagpakan siya.